Mga igsuon ko diha sa atong Ginoong Hesukristo, ani ana kita sa pagsaulog sa atong Paschal Triduum, ang pinakataas nga liturhiya sa atong simbahang Katoliko nga pagahimuon sulod sa tulo ka adlaw nga walay bugto, nga kasaulugan sa mga misteryo sa pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kini nga kasaulugan mao ang paghandom sa katapusang panihapon, diin gitukod sa Ginoong Hesus ang Santos nga Eucharistia o Santos nga Misa. Ang Eucharistia mao ang pinakataas nga matang sa pagpasalamat o pagdaig. Sa karaang kasabutan Old Testament tradition, ang pinakataas nga matang sa pagpasalamat o pagdaig sa mga Israelita ngadto sa Dios mao ang paghalad og nating karnero or lamb didto sa templo. Ila kining patyon og ibisibis ang dugo niini sa altar ug sa palibot niini. Sunugon ang kabahin sa unod niini ug ang uban ilang bahinon ug kaunon. Ang Eucharistia usa ka pulong nga Griego og nagkahulugan kini og pasalamat, thanksgiving. Kini nga pasalamat gihatagan sa atong simbahan og relihiyoso nga kahulugan, religious meaning and significance. Og nagkahulugan na kini sa atong pinakataas nga matang sa pagpasalamat, pagdaig o pagsimba sa atong Dios Amahan, nga gibugna, gihalad o gisugdan paghimo sa atong Ginoong Hesukristo didto sa katapusang panihapon. Ang Eucharistia gihulagway sa dokumento sa Vaticano II, Lumen Gentium 1964, o sa atong Catechism of the Catholic Church number 1324 nga source and summit of the Christian life. O kini ang sentral nga buhat sa pagdaig o pagpasalamat sa Kristohanon nga katilingban ngadto sa Dios. Kay kini nagpadayag man sa halad sa gugma ni Kristo ngadto sa Dios Amahan, nga labaw sa tanang pagpasalamat o pagdaig nga gihimo sa katawhan. Ang kasaulugan karon may tulo ka tema. Una, mao ang institution of the Eucharist. Ikaduha, ang pagbugna ni Kristo sa sakramento sa pagkapari or ordain sa pagkapari. Ang ikatulo, ang paghatag ni Kristo sa kasuguan sa paghigugmaay sama nga siya nahigugma kanila. Commandment of fraternal love. Institution of the Eucharist. Ang Ginoong Hesukristo sa gabii sa wala pa siya magpasakit, iyang gimugna o gisugdan ang Santos nga Eucharistia tungod niining musunod. Una, aron paghimo sa iyang kinatasan nga matang sa pagpasalamat o pagdaig sa Dios nga Amahan. Gihimo kini niya pinaagi sa iyang paghalad sa iyang lawas og dugo dito sa krus nga atong handumon ugma nga kasaulugan. Ang paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon, lawas ug dugo samag nating karnero dito sa cross, mao ang iyang kinatasan nga paagi sa pagpasalamat, pagday o paghimaya sa Dios nga Amahan. Og buot niya kini nga matang sa pagpasalamat o pagday, masubli-subli hantod sa iyang pagbalik. Mao nga iyang gitukod ang Santos nga Eucharistia isip paghandom, memorial
sa iyang pagpasakit, kamatayon, pagkabanhaw, o pagsakas sa langit, aron pinaagi sa mga timaan sa pan ug bino, nga mahimong tinuod niya nga lawas ug dugo. Masubli-subli ni Kristo ang paghalad sa iyang lawas ug dugo dito sa krus, sa panahon nga sa ulogon niya ang sakramento sa Santos nga Eucharistia, diha og pinaagi kanato nga iyang simbahan, nga iyang katawhan. Pinanguluhan sa ministro nga giordinahan sa pagkapari, nga maoy visible nga timaan sa iyang real o actual presence of Christ in the celebration of the Mass and other sacraments. Ikaduha, buot ni Kristo nga kita mudawat sa iyang santos nga lawas ug dugo, kay siya man mao ang pan nga gikan sa langit og naghatag kanato nga mituo kaniya sa kinabuhing dayon. Christ wants us, His people, to be in Him, and He in us through the Holy Communion. Nimando siya sa iyang mga tinun-an sa katapusang panihapon o kanato usab nga iyang katawhan panahon sa Santos nga Misa, sa pagdawat sa iyang lawas o pagkaon niini o sa pag-inom sa iyang dugo. Because our communion of Jesus' body and blood in Holy Communion will make us in communion with the entire Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, who is our God. Third, the Eucharist is the memorial of the Paschal mystery of the Passion, death, and resurrection of Jesus for the glory of God the Father and for our salvation. Busami mando si Kristo Jesus sa iyang mga tinun-an ug kanatong iyang simbahan sa pagbuhat sa iyang paghalad sa Santos nga Eucharistia alang sa paghandom kaniya sa iyang mga pagpasakit, kamatayon, pagkabanhaw ug ingon man sa iyang mahimayaong pagsaka sa langit. This remembrance of Christ, of what He did on the Last Supper, is bringing the Last Supper to the present every time we celebrate the Holy Eucharist. Kaysa atong kanunay nga pagsaulog sa mga misteryo sa Santos nga Eucharistia, sa atong paghandom kaniya, si Kristo nagapadayon, Christ perpetuates sa pagsaulog niini alang sa paghimaya sa Dios nga Amahan ug alang usab sa atong kaluwasan. Pagmugna ni Kristo sa sakramento sa pagkapari. Aron masubli-subli ang pagbuhat sa Santos nga Eucharistia hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus, gitukod, instituted, usab ni Kristo sa katapusang panihapon ang sakramento sa pagkapari, diha sa iyang mga apostoles kinsa mao ang iyang giingnan, buhata ninyo kini sa akong handumanan. Sila may unang gisultihan, gimanduan ni Kristo niini. Ang mga apostoles ni Kristo mao ang unang nakadawat sa kahingpitan sa pagkapari ni Kristo. Fullness of the priesthood of Jesus Christ nga ilang gipasa ngadto sa ilang mga sumusunod, successors, nga mao ang mga kaobispuhan. The bishops are the direct successors of the apostle. Bishop Joey is a direct successor of the apostles. Nadawat sa mga obispo ang fullness of Christ's priesthood, panahon nga sila gikonsagrahan o giordinahan sa pagka-obispo.
og tipik sa pagkapari ni Kristo gipaambit sa mga obispo ngadto sa mga giordinahan sa pagkapari sama kanamo ang gahom sa paghalad sa santos nga Eucharistia aron mahalad usab ni Kristo pinaagi kanamong mga pari ang iyahang kinatasan nga pagpasalamat o pagdaig sa Dios Amahan o alang sa atong kaluwasan. Ang atong ikaduhang pagbasa nagikutlo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Tataw kaayo nga naghulagway sa pagmugna ni Kristo sa santos nga Eucharistia ug ingon man sa sakramento sa orden sa pagkapari. Commandment of fraternal love. Sa katapusang panihapon, bisugo si Kristo sa iyang mga apostoles sa paghigugmaay sama nga siya nahigugma kanila. Commandment of fraternal love. O iya kini gagi-demonstrate kanila diha sa paghuga sa ilang mga tiil nga usa nga mapaubsanon nga buhat sa ulipon alang sa iyang agalon. Kay dili sila mahimong tinuod nga tinud-an ni Kristo kung magdumili sila sa pagpadayag sa ilang paghigugma sa usag-usa pinaagi sa mapaubsanon nga pag-alagad. Christ came to us not to be served but to serve. Ang pagsunod kang Kristo isipari mauman ang paghalad sa kaugalingon alang sa gugma sa Ginoo o sa iyang katawhan diha sa pagsakripisyo o pag-alagad alang sa ilang kaayuhan, kaluwasan o kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon, samtang kita magpadayon sa pagsaulog ni ining balaan nga mga adlaw sa Paschal Triduum, hinaot nga ang santos nga Eucharistia dili lamang masentro sa atong pagsaulog dinhi sa simbahan, kundili mapadayag usab sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi o pagpakigrelasyon sa atong isig kaingon. Sa matag dawat nato sa lawas ug dugo ni Kristo, hinaot nga mausab kita ngadto sa iyang dagway nga mahigugmaon, mapaubsanon, maalagaron ug andam mo sakripisyo alang sa kaayuhan sa uban. Kay dili tinuod ang atong pagsimba kun dili kini mudala kanato sa pag-alagad, og dili hingpit ang atong pagdawat kang Kristo kung dili nato siya higugmaon diha sa atong isig kaingon o isig kataw, labi na sa mga kabus kaayo nining atong katilingban. Kabahin sa atong mapaubsanon nga pag-alagad mao ang pag-amuma sa atong kinaiyahan nga naghatag kanato sa mga panalangin gikan sa kahitasan. Isip mga binunyagan sa ngalan sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nakaambit kitang tanan sa pagkapari ni Kristo. Og dayag na lamang nga andam kitang muhalad sa atong kaugalingon sama sa gibuhat ni Kristo sa pagsakripisyo diha sa pagsalikway sa mga haylo sa yawa, sa pag-angkon og mga bahandi, dungog o gahom, kon ang bugti niini mao ang pagbudhi kang Kristo pinaagi sa pagpanikas, pagpanglimbong o sa lain-laing mga matang sa korupsyon o kadautan. Sa katapusan, atong hinumduman nga kita ang lawas mistiko ni Kristo o siya ang ulo. Kita naglihok sa kalibutan o pinaagi sa gahom sa santos nga Eucharistia. Kita gipadala aron mahimong pan usab alang sa uban.
nga mapikas-pikas, mapaambit, o ihatag alang sa kinabuhi sa katawhan o sa atong kalibutan nga gipuy-an. Hinaot nga ang atong kinabuhi magsalamin sa Eucharistia nga gihalad sa atong Ginoong Hesukristo. Amen.